Kayutang Pinangga, Mindanao nagikan. Taas ang baruganan, tinud nga lider sa katawan. Sa kagubot kaniya to, iyang giyatubang kaluasan ug disiplina, iyang gipasabot kanunay lang. Dili mahadlok mo atubang sa unos ug ulan, balaod ug kahapsay, iyang giuna kanunay tanan. Kusog nga tingog sa katawan, iyang gipamatian. Para sa kalinaw sa nasod, siya'y nagbarog nga matarong ug lahirag yut siya tanan. Duterte ang maisog, barog nga dili mo undang, alang sa Pilipino. Kusog iyang gialagad kanunay lang, sa kasakit o kalisod, iyang giatiman ang katawan. Duterte ang maisog, lider nga likon sa nasod, atong hinungdan. Sa syudad sa Davao, iyang gipakita ang reproma, disiplina o kalinaw nakita sa katawan nga dakong porma. Mga programa alang sa pobre, iyang giabrihan naron ang kinabuhi sa tanan, mahatagan ug kahayag sa buntag ug gabi nga malinaw ang tan-ahon. Sa panahon sa pagsulay, dili siya mapugngan, barog nga lig-on bisag kusog ang bagyo sa kalibutan. Ang tingog sama sa iyang gihugdan, para sa kaugmaon sa nasod, nga mas hayag ug malinaw ang tan-awon. Duterte ang maisog, barog nga dili mo undang, alang sa Pilipino. Kusog iyang gialagad kanunay lang, sa kasakit o kalisod, iyang giatiman ang katawan. Duterte ang maisog, lider nga likon sa nasod, atong hinungdan. Sa parsaysayan sa Pilipino, iyang pangalan mahisulat. Isang lider nga maisog, di basta-basta malimtan. Bisan lain-lain ang opinyon, sa iyang panahon, kusog ang iyang baruganan. Duterte ang maisog, sa kusog ug pagtuo, alang sa nasod, nagbarog siya nga tinuod. Duterte ang maisog, sa kasaysayan magpabili ng tinuod, nga buhat ug tinguha sa katawan. Duterte ang maisog, parang nga dili mo undang, alang sa Pilipino. Kusog iyang gialagad kanunay lang, sa kasakit o kalisod, iyang giatiman ang katawan. Duterte ang maisog, lider nga likon sa nasod, atong hinungdan.